Mayong buntag. Yan sa tadiriga pagbigyo. Buya-buya sayo sa kabuntagon. Wa na iwan. Patingawan na sa karsada diri. Unsa man? Mo ri tindahan ni Bakalay. Sa Atbang. Unsay marang ba? Aw. Bugnaw kayo ang palibot diri, buyag. Nga timing sa pag-ari na mo nga naay marang pero wa pa ka pamunga, murag dili parunting bunga. Nga pasensya mo sa akong tingog kay murag ni gawas ang tingog tungo sa pagaw gahapon, grabe ka hapon yun. Ipagaw jud gahapon. Nag-uusap lang kong luya oh. Nya hapit na rabang pista. Kasi mabitin niya tani sa kinantahay. Muna nga nagsige og usap og luya. Gusto inom kong kambal gahapon. Ambot ni salir ba ka to kay kanang inilaging kagsara magkita diri akong gagaw. Kada liso tuwa red horse. Red horse. Nya din taga balibad kay kagsara lagi magkita nya. Muna nga ako pag wa nay tagay ikaw gluya, usap ng gluya. Basin unya ba kukunan ni kay sama ron. Unsa daw si Utsuno? Smart. Ang buntag niyo diha. Di ana gyud mi diri sa inyo. Kondom kamo tawag kay. Di ana mi diri sa Matikdom. Kay madugo. Unya si papa nimo. Sige Di ara sa kong tapad. Sige pamoy ab. Sa inyong balay gyud. Si papa nimo. Nya. Di ami diri og tapok mi ngari. Ayaw lang sabi serious. Ka suroy mi. Sige kato ay kuwatan menom kay. Timinda nimo. O dia. Ay mama Unya ang atong pinaka the best smart diri nga di gyud na sa ko may kalimtan. Kining akong umang kong gwapo. Ayaw si smart sa akin. Oh, kailan ka na smart? Ayaw ka kilanis. Oh, si Palumpong. Ikaw pa. Ikaw kalima. Ikaw pa. Dia si Judibir nga rin. Dia po Judibir. Taas mo taas. Taas mo taas. Si Manong mo Si papa ni mo. Isa ni bata. lang lagi siya na. Ikaw ni smart ni. Kamangurang? Aw manang atong nagana. Asawa siya. Nakita na kamo tiya Ayaw kayo. ngayon dili ako mo sa Gamay. Mga idol, di ami diri sunod adlaw pista na. Kunya kami sa sentro sa baryo Matikdom. Yaga Sabi kini. pare man diri ni Edgar, papa ni Smart. Ya, shout out ni Brad Ruben dia, Jipre. Shout out niya dia sa Sanggol. May has pa ako na. Labi na ang body niya si Ulyot, si Katugyot. Sa tanan to ya anak ko ini mo. Yan diri sa baryo, sa barangay. Kaya ba ni ato? Alang Mo ni diri Ilaya. Nga Dugan siya po. bisag ningaw. Pero Nasa to nang siya bungat di to. kami ngawan natin. Oy, alila to min daw. Amo ba yung isab na? Pagbintangan ko kaya din. Kay. Adele. Dura ko mamalik. Tigong si pengannya tete. Ay nay bahala ka basta kay. Nakakay. Lagi ako kaya Managyan ka. Awara dili ako. Smart oh. Gamit. si Francis. Yan namin diri, Senior Smart. Kuan Michael. Salamat na lang sa pagtanaw sa akong video. Please like and share, comment. Oh, yan kay Smart. Si Kuan.
Hello Ito, isa na, mga banana idol, slide. mga Wow, yan po sa sakuan. kababayan na ko dyan sa Cebu. Sa Cebu. Chat na sa kami ni. Diyan si Oscar diri nagpapa-probinsya sa amin. Diri sa Surigao del Sur. Oh, lang ingutan na Tandag. Surigao del Sur Tandag. Diyan sa Ilaya sa Barangay Matikdom. Mamista ni nga rin. Kumandir tata. Bakasyon sa media ako mga Commander lumon. Solomon. Ang papa ni Smart, si Edgar. Kanya nga akong Amo tuminkwentro ko may kapit. kuhan, gagaw, pamangking gwapo. Si Lumpong. Amo na ako ama-ama nga ni. Michael. Lumpong, hindi tawag nga. Ha? Palumpong. May papasag ang gano'n. Tanawa di ba ho aga? Nagyasan ni Karon. Sayo sa kabuntagon, yan, nagkilaw mi. Ano siya na O, Nukan, bukos. asa nga, Mulingit. asa mi dagsa diri sa mga lumon. Di mawang kinilaw. Unya, simpre, ang kinilaw, Masa ko makakuha lagi kay. magkaroon tayong kinilaw, doon na dyan na siya pahilis. Diya o, Ano ba? Dere dorso. oo na, Yan, brown. wala. Aircon na sa Ang dito. istorya, Tanawa siya na po. dyan mo kay, medyo, gikas pag-abot na ko, Ibig di sa ko mainom kay kuan mo na pagaw. Pero di ko kabalibag sa akong mga lumon diri sa mga side ni Linda. Diri tanan. O nya diapos Judy Bear diri. Oh, diya sa Cebu City. Mo ni say gi panggaan og Duterte si Judy Bear. Oh. Sa kanila sa Cebu. Diya siya nagpuyo diri sa kuan diri sa Matikdom. O nya sila si Linda dira. Akong ate. Oh, si tata akong ate. Akong ate oh. Ate. Oh, tanawa ni hagit ang busay. Ya, sao maning na. Pasigan. Sige. Salamat talaga sa inyong pag Why ginhawa ay? tanaw sa akong page, akong video. Please like, comment and share sa akong mga followers sa 10 million. Ato na 10 million followers. Salamat sa sunod na tong post na po sa Maray atong na video. manuray higar na sista. Yaw, sir. Damo.